Kristohanon nga natala sa Biblia o naa sa kasaysayan, mga tao ni nga nagatawag sa ngalan sa Ginoo. Ngunit imailan nga kanang mga tawhana mga Kristohanon. Pero subok palandungon sa Kristyanidad karon, lahi ang tawgon. Gikan sa pinakagamay hangtod sa pinakadako, buntag masayo, lahi na tawgon, mga higala, mga igsoon. Apan kita kinahanglan kang mutawag sa ngalan sa atong Ginoo. Ang Roma 10:13 nagingon, ni bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo mamaluwas. Ang mga Kristohanon, mga tao na nga nagatawag sa ngalan sa Ginoo. Sa may ngalan sa atong Ginoo, Hesus ang pangalan. Munang kanunay nininyo madunggan nga o Ginoong Hesus, o Lord Jesus. Pero man, kanak mo'y imailan nga kita mga Kristohanon. O gianang ngalana kita maluwas, mga higala, mga igsoon. Amen. Karon ang iyon mo na po nga putawag ka sa ngalan sa Ginoo. Ingato lang. Ginoong Hesus. Kanunay naman kung nakadungog gani, pero mas maayo nga makanunayon natong tawgon ang ngalan sa atong Ginoo. Madungan ta, katulo lang kabises, mga higala o mga igsoon. Sige. 1, 2, 3, say. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. And so naay pag-ampo din Naman na diha, pero kabalumi, nakabalumuang po, pero tubukin ni sa pagkakaroon na kining pag-ampo din himuan ni nga personal ninyo nga pag-ampo. Musabat lang, musuot.